Sige, padayon ta. So, niya na kita karon mga igsuon sa ikaduhang serye, no? Ikaduhang bahin sa atong serye nga ang hari, ang atong title sa serye isang hari miabot ang pagsugod sa bag-ong butang. Nunya sa miagi naghisgot kita sa sinugdanan sa maayong balita diin atong mabasa sa Marcos 1:1, no? Mao ni sinugdanan sa maayong balita diin ang gitumong gini katuyuan sa pagpahibalo nato nini nga atong mahibaluan gyud nga ang maayong balita walay lain si Ginoong Hesus. Mao nay maayong balita sa atong kinabuhi. Ug anaa usab kini sa Isaias ni sulat kini usa kini kasinggit sa kamingawan pagpadala og mensahero nga mag-una og mag-andam sa gianan sa Dios. So atong nakita mga igsuon kung giunsa gyud pag-andam sa Dios ang mga katawhan sa panahon diin ni man sulat sa Marcos nga gitagaan gyud og kahigayunan ang mga tawo nga maandam dili lang ang kaning atong gisgutan karon mao man ang pag-andam sa dalan kay miabot ang Ginoo. Apan ang pag-andam dili literal mga igsuon. Ang pag-andam mauna ang pag-andam sa atong kinabuhi, pagbag-o sa atong kinabuhi pinaagi sa grasya sa Ginoo kay inigbalik ni Hesus andam yun ta kanunay sa iyahang pag-abot. So sa unang kapitulo Marcos anaan ni tanan dinhi makita nato ang tanang karakter dinhi gikan sini Jesus Christ, sa Holy Spirit, sa God the Father, and even Satan. Naa diha makita nato na dinha aning maong kapitulo 1 sa Marcos, no? Ang presensya ni Juan Bautista miabot sa talan-awon mo ilhanan mga igsuon nga si Ginoong Hesus mobiya na sa Nazaret kay magsugod na siya sa iyahang ministry, no? Mao ni sinugdanan atong makita dinhi nga mao nang sinugdanan pag-abli, pag-andam sa Dios ni Ginoong Hesus nga magsugod na siya sa iyahang ministry, no? Mao ni nga ang atong serye ani mao ni ang hari miabot unya ang pagsugod sa bag-ong butang. Tungod kay mao ni ang pagsugod niya ato ning gikutlo mga igsuon sa basahon sa Marcos kapitulo 1 9 ngadto sa 13. Unya akong gihangyo ang mga kaigsuonan agi og pagtahod sa balaan nga pulong sa Dios manindog ta og atong basahon. Kung naa mo'y mga Biblia, ablihin ninyo ang mga Biblia, kung wala naata sa screen mo ipakita ra. Okay? Sige, ato ning dunganan og basa mga igsuon, unom ra ni siya ka I think unom ra ni siya ka verses, no? Unya dunganan nato siya pagbasa gikan sa bersikulo 9 hantod sa bersikulo 13. Sige atong basahon. Sa bersikulo 9 nag-ingon niadtong mga adlaw miabot si Hesus gikan sa Nazaret sa Galilea ug siya gibautismuhan ni Juan didto sa Jordan. Sa iyang paghawas gikan sa tubig diha nakita niya nga nabukas ang kalangitan ug ang espiritu mikunsa diha kaniya sama sa salampati. Ug gikan sa langit nadungog ang usa ka tingog, ikaw ang akong anak nga pinalangga, kanimo nalipay ako. Diha ang espiritu miabog kaniya ngadto sa kamingawan. Sulod sa 40 ka adlaw didto siya sa kamingawan, gitintal ni Satanas ug siya uban sa mga ihalas nga mananap apan dihay mga anghel nga miatiman kaniya. Magampo ta atoy duko atong mga ulo atong piyong atong mga mata. Amahan mo nga langit nun, salamat Ginoo nining manindot nga kahaponon nga imong gihatag kanamo. Salamat Ginoo Dios sa imong pagka-Dios among kinabuhi. Labaw sa tanan Ginoo ikaw gayud ang among daygon, ang ayan nga daygon himayaon ug simbahon. Tungod sa imong kamaayo Ginoo, tungod sa imong pagkamaayo nga Dios. Salamat Lord nga nining kahaponon Ginoo imo kami gidala nimo ang dapit Ginoo nga hapsay malinawon ug walay mga daw ta mga panghitabo Ginoo gad sa among kinabuhi tungod kay ana ka sa among kiliran. Imo kami gipandungan sa imong gamhanang mga kamot ug aniya kami karon Ginoo among isurrender ang among kinabuhi o God. Mahimo Ginoo Dios tanawa among mga kasing-kasing kun doon may mga sala Ginoo bisan pa ang mga lama ni Ginoo God among isurrender intak naa Ginoo God. Among pangayuan o kapasayloan ang mga sala nga among nahimo sa pulong sa buhat o bisan pa sa among nahuna. Niya kami karon Ginoo God Lord agampo nga imong andamon ang among kasing-kasing ang among nahuna. Ubisan pa man Lord, ang imong balang espiritu, nagampo kami nga tagan kami og kaalam aron mahibalo kami Ginoo God kung unsa man ang imong mensahe nga imong ipadangat ining haponon diri kanamo.
Gamita lamang kini imong alagad Ginoo nga usa ka instrumento Ginoo sa pagpasangyaw sa imong pulong. Ug dalaygon ka sa walay katapusan kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Malingkod ta mga igsoon. So ang uluhan ni atong sermon mga igsoon, pagbunyag o pagtintal kang Hesus, no? So dili sa tanang higayon mga igsoon ang atong kahimtang nga hayahay ta sa ato ang kinabuhi. Ang delikado lang nga kung anaa ta sa kaharuhay, usahay makalimot ta sa Ginoo, no? Makalimot ta kinana man nato ang tanan, no? Usahay sa bisan pag naa sa kalisod, dili ka makalimot sa Ginoo pero masuko ka sa Ginoo kay nganong gilisod-lisod ka. So dili gyud kanin duha mga igsoon kaharuhay man o kapitos o kalisod ato gina siyang bandayan kay mao na magtukmod nato nga kita mahilayo diha sa Dios, no? Pareho na delikado ang duha. So kinahanglan atong masabtan gyud nga ilhon nga ang Dios mo'y nagkontrolar sa mga panghitabo sa ato ang kinabuhi, no? Maayo man kani o dili, magpadayon kita pagsalig kaniya mga igsoon, no? Dinhi sa sulat ni Marcos, si Jesus anaa sa maayo nga kahimtang diha sa iyahang pagbautismo ni Juan Bautista dito sa suba sa Jordan. Apan anaa usab siya sa dili maayo nga kahimtang sa dihang gitintal siya ni Satanas dito sa kamingawan. So atong makita nga ang Dios pareho gyud nahilambigit gihapon sa mga panghitabo ug kasinatian sa atong kinabuhi. Tungod kay mianhi siya dinhi nagpakataw aron mo sama usab kanato mahibalo gyud siya kung unsa ang atong kahimtang, unsa atong gibati, kung unsa gayud ang ato ang mga problema ug suliran sa kinabuhi. Unya anaa usab ang Dios sa maayo ug dili nga punto sa atong kinabuhi mga igsoon, mao na nga dili gyud ta malimot nga ang Dios nagauban kanato kanunay. So duha lamang ka kabutang mahinungdanon bahin sa pagtulun-an mahitungod ni Ginoong Hesus. Ang una ani mga igsoon mao ang bautismo, no? Bautismo ni Ginoong Hesus. Mao ni ang una. Ug ang ikaduha, mao ni ang pagtintal kang Ginoong Hesus. Mao ni ato ang gikuan sa ato ang uluhan, no? So atong unahon dinhi ang mahitungod sa pagbautismo ni Ginoong Hesus. So naani siya atong basahon sa bersikulo 9 ngadto sa 11, no? Usbo na to pagbasa ang Marcos. Nagingon dinhi sa bersikulo 9, niadtong mga adlaw miabot si Jesus gikan sa Nazaret sa Galilea ug siya gibautismuhan ni Juan dito sa Jordan, no? So kaning adlaw matan-aw nato ni mga igsoon kaning bersikulo 9 nagsulti ni nga mao ni ang adlaw nga diin si Ginoong Hesus gibautismuhan ni Juan Bautista, no? Nya kini si Juan Bautista mao ni siya ang gipropesay ni Isaiah nga mag-andam sa dalan ni Ginoong Hesus. So atong makita dinhi mga igsoon nga maka pangutana sa ta ngano man si Juan Bautista man ang nagbunyag ni Ginoong Hesus. Atong tan-aw na dinhi. Balik tagbasa sa Marcos 1:7 nagingon dinhi. Og nagwali siya si Juan Bautista. Nagwali siya nagingon nga sunod kanako moabot ang labaw pang gamahanan kay kanako mo niyang giwali, no? Ang bisan gani ang pagyuko o pagyukbo, no? Aron paghubad sa igot sa iyang sandalyas, dili ako takos. Ngadto pa ni Juan. Ako nagbautismo kaninyo sa tubig, apan siya magbautismo kaninyo sa Espiritu Santo. So iyang gipakita ang kalahinan ni Juan bahin sa iyang pagbautismo. Mo ni siya gingalan siya Juan Bautista tungod kay siya man ang mobautismo siya man ang mobautismo sa mga katawhan. Gipasabot ni mga igsoon nga ang labaw pa ni Juan nga mao ang mobautismo sa katawhan pinaagi sa Espiritu Santo nagagikan sa Galilea unya moadto dito sa Jordan aron magpabautismo kang Juan, no? Apan sa atong nabasa dinhi si Juan dili gyud takos kay bisan pagani ang paghubad sa liston sa sandalyas ni Ginoong Hesus dili man siya angayan, dili siya takos, no? So ang bautismo ni Juan mao usa ka bautismo sa paghinulsol, mao ni ato makita nini. Ang bautismo ni Juan usa ka bautismo sa paghinulsol alang sa kapasayloan sa mga sala. So atong ma-picture nga si Ginoong Hesus ni adto dito sa suba sa Jordan nagpabautismo ni Juan Bautista.
Pero kung atong tan-awon dinhi, ang bautismo nga gihimo ni Juan mao ang bautismo sa paghinulsol alang sa kapasayloan sa mga sala. Kung si Jesus wala sala, nganong siya may nagbautismo? Nganong nagpabautismo man siya, no? Ato nang makita dinhi sa ato ang pagpadayon ng Jesus. Ang bautismo usab ni Jesus adunay kalabutan, pagbautismo ni Jesus adunay kalabutan sa iyahang pagkatao ug sa iyahang misyon. So apil di ay ni sa misyon ni Ginoong Hesus nga si Juan mo'y mobautismo niya. Ang tao mobautismo niya. Kutob sa iyang pagkatao ang iyang bunyag nagpadayag kaniya. Mao ni ang katuyuan. Ang pagbunyag ni Ginoong Hesus ni Juan Bautista nagpadayag kaniya isip manluluwas, isip Kristo o anak sa Dios. Mao ni katuyuan sa Dios nga si Ginoong Hesus nagpabunyag. Ang tanan nga tulo ka membro, ang Dios nga Amahan, ang Dios nga Anak, ug balaang Espiritu nalambigit nining maong pagbautismo. Kay naa may mga kaigsuon na nato nga mutuo lag usa ka Ginoo, no? Mao sa na ilahang pagtuo. Pero ato makita din mga igsuon nga nining pagbautismo, si Jesus ang gibautismuhan dahil miabli ang langit, nadungog ang tingog sa Amahan, pagkahuman niabli ang langit, ni tugpa ang sama sa salampati, ngadto ni Ginoong Hesus di nagrepresentar kini sa balaang Espiritu. So atong makita din nga naagyud present, aktibo, nalambigit gyud ang tulo ka persona sa Trinidad niining maong panghitabo, no? So ang pagmatuod nini mahitungod sa bautismo ni Jesus mao ning ingon, ang una nga siya ang manluluwas. Mao ni katuyuan gyud sa Ginoo. So mao ni nga si Juan mibati og dili gayud takos sa paghubad sa iyang sandalyas ni Jesus. Unya ngano gyud na question gyud niya ngano man iyang bunyagan. Kung mobalik ta, mobalik adto ta sa lain nga bersikulo mga igsoon sa Mateo 3:14-15, kapitulo 3 14-15 nag-ingon siya. Ningon ang basahon ni Mateo, no? Atong basahon. Ningon diri. Sa 14, si Juan misanta unta kaniya nga nag-ingon, ako ang kinahanglan nimong bautismuhan. Apan ikaw na hinuo ng mianhi kanako. So nangutan na gingnan niya si Ginoong Hesus, ikaw unta ang angay mo bautismo nako. Dili ako ang mo bautismo nimo. Kay nakita niya nga naila niya nga anaagid ang tulo kini ang manluluwas si Kristo ug anak sa Dios. Sa 15 ningon si Jesus nitubag ni si Juan. Si Jesus nga to ni Juan, ningon si Jesus. Apan si Jesus mitubag kaniya, itugot kini karon kay angay kanato pagtuman sa tibuok nga pagkamatarong. Ug si Jesus mitugot kaniya. So dunay katuyuan ang pagbautismo mga igsoon nga giingon din ni Jesus ang tubag ni Juan nga sa pagtuman sa tibuok nga pagkamatarong. So dunay katuyuan, dako kayong katuyuan nga niin nagsangyaw si Juan nga pag mag-andam sa dalan ni Ginoong Hesus tungod sa katuyuan nga kita gianhin ni Ginoong Hesus, nagpakamatay si Ginoong Hesus aron pagbag-os tibuok kalibutan sa katawhan aron mahimong matarong ang tanan. Walay gipili, no? Gibati ni Juan nga dili angay kaniyang magbautismo kang Hesus, apan gipasaligan siya ni Hesus. Ningon si Hesus, pagtuman sa tibuok pagkamatarong. Ug siya mitugot kaniya. So, kung bisan pa ito makita ang pagbautismo ni Juan, usa ka pagbautismo sa paghinulsol o kapasayloan sa sala. Ni-question gid si Juan ini. Mao tong ningon siya nga dili ko pwede, dili ako ang mabautismo, ikaw, no? Mao na nga kay ang iyang bautismo sa ako nagikaingon mao ning kapasayloan sa sala. Unya mao to ningutana siya nganong ikaw man ang ako bautismuhan. Ngao man kay sala, no? So doon ay rason, ana. Doon na tayo tulo ka rason. Gikan sa itong pagmatuod, doon na tayo tulo ka rason nga itong tukion. Una, ang pagbautismo ni Ginoong Hesus, ang una niyang rason, mao na nga aron magpaila ka nato. So magpaila siya ka nato, kay mao nang sinugdanan sa iyang ministry, diin nga si Ginoong Hesus magsangyaw sa pulong sa pulong sa Dios aron matuman ang kasulatan nga diin ang iyang kamatayon mao na mahitabo alang sa kapasayloan sa sala sa katawhan. Ang ikaduha na aron ipasundayag ang iyang misyon diri kanato. So doon na siya misyon. Dako kayo ang iyang misyon dinis kalibutan mga igsuon o kita nasayod ni ana na.
Ang ikatulo na ingon nga panag-ingnan alang kanato. Mo'y atong makita, makumpara nato ang atong kinabuhi ngadto kaniya. Nga iyang katuyuan nga magkinabuhi ta susama usab kaniya. Mao ni ang gingon ni aron magpaila kanato, ang basahon sa Roma nag-ingon nga si Jesus miani sa dagway sa makasasala nga tao. Sa iyang pag-anhi dinhi wala siya moanhi nga iyang pagkatao usa siya ka Dios. Bisan pa man sa atong sa kamatuoran nga siya 100% nga tao, 100% usab siya nga Dios, apan iyang gipatigbabaw ang iyang pagkatao 100% tungod kay aduna siya misyon alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Sa Roma gaingon dinhi, bersikulo 3, kay ang wala mahimo sa balaod mao ni ang katuyuan. Kay ang wala mahimo sa balaod nga nahuyang tungod sa unod, gihimo sa Dios pinaagi sa pagpadala niya sa kaugalingon niyang anak diha sa dagway sa makasasala nga tao ug mahitungod sa sala gisilutan niya ang sala diha sa unod. Siya ang niangkon. Wala na siya magpasabot mga igsoon nga adunay kaugalingong sala sa Ginoong Hesus. Kundi miyanhi siya nga sama kanato nga adunay tinuod nga tawhanong lawas nga nailawom usab sa tentasyon sa kahuyang sama kanato. So sa 1 Pedro kapitulo 2 24 nag-ingon diri, siya gayud mao ang midala sa atong mga sala diya sa iyang lawas ngadto sa krus. Aron kita mamatay ngadto sa sala ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong pinaagi sa iyang samad kita nangaayo. Mao na ang hulagway sa gihimo ni Ginoong Hesus sa pag-antos, pagsakripisyo alang kanato. Busa bisan tuod si Kristo walay kaugalingong sala nga ikumpisal dito sa pagbautismo niya dito sa Jordan tungod kay ang gihimo ni Juan mao man ang pagpagkumpisal, repentance atong mga tao nga magpabautismo. Apan bisan pa si Jesus walay siya sala nga ikapasugid, siya gibautismuhan ingon nga usa ka pagmatuod nga siya nakaila kanato pag-ayo. Yang ko niya atong sala nga siya mismo ang mudala sa atong mga sala diha sa iyang kaugalingon ngadto sa krus sa Kalbaryo. Si Jesus wala mabunyagi alang sa iyang mga sala, gibunyagan siya tungod sa atong mga sala. Aron matuman ang tibuok pagkamatarong, siya nagpabautismo tungod kay siya ang magdala ug muangkon sa atong mga sala. Ang ikaduhang Korinto nagsulti sa mga igsuon sa kapitulo 5:21 nagingon dinhi, tungod kanato si Kristo nga wala makasinati og sala, gihimo niya nga sala aron diha kang Kristo nga mahimo kitang pagkamatarong sa Dios. Ug atong tan-aw ning maong bersikulo mga igsuon mo ni pulong sa Dios nga Amahan nga nag-ingon nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron mahimo kitang matarong diha sa iyang mga mata. Gibaylo niya ang iyang bugtong anak, pinalangga og bugtong anak aron lamang maluwas ang tibuok katawhan sa sala. Busa tuod si Kristo walay kaugalingong sala nga ikumpisal didto. Apan gibautismuhan gyapon siya tungod sa atong mga sala. So ang ikaduhang rason mga igsuon ngano nga pagmatuod nini gingon dinhi nga aron ipasundayag ang iyahang misyon alang kanato, no? Marcos 10:45 nag-ingon kay ang anak sa tao wala moanhi. Wala moanhi aron alagaran kundi aron sa pag-alagad ug sa paghatag sa iyang kinabuhi ingon nga lukat alang sa daghan. Usa ba nga hubad ini alang sa tanang katawhan. So walay gipili si Ginoong Hesus. Ang iyang pag-anhi mga igsuon alang sa tanang mga tao. Mao na ato makita kung sa kadako gayud ang gugma sa Dios. Ngari kanato apan atong gibaliwala tungod kita nagpatigbabaw ang atong pagkamakasasala. Sa ulahi gitawag ni Hesus ang iyang kamatayon sa krus nga iyang bautismo. Sumao ta iyang bautismo mga igsuon ang kamatayon niya sa krus. Ang bautismo niya nga to ni Juan nagpakita kana nga siya doon na siya gipakita niyang misyon, nagpabautismo siya tungod kay anang higayuna usa siya ka tawo diin iyang gipakita nga siya nagpabautismo aron malimpiwan dili ayang sala tungod kay dili wala siya makasala kundi ang sa atong sala nga nabuhat. Busa pinagi siyang bautismo dito sa Jordan gipakita ni Jesus nga ang iyang pagsalig sa pagtuman sa iyang misyon nga way lain maong pagkamatay sa krus alang sa atong mga sala ug ang mabanhaw gikan sa mga
patay, no? Marcos 10:38 atong tanawon mga igsuon bersikulo 38 ningon dinhi, apan si Jesus mingon kanila, wala kamo mahibalo sa inyong gipangayo, makahimo ba kamo sa pag-inom sa kupa nga akong giimnan o sa pagbautismo sa bautismo nga gibautismo kanako? Ang ipasabot ni Ginoong Hesus, makahimo ba mo sa akong gibuhat? Makahimo ba mo sa gihatag sa amahan diri kanako aron kamo maluwas? Iya kining gipasabot sa mga katawhan mga Hesus, wala silang makasabot nga ang gibuhat ni Ginoong Hesus dili nila pwedeng mahimo. Apan nagpatibabaw ang ilahang rason nga mahimo na nila. Mao ning giingon ni Marcos nga ningon si Ginoong Hesus, wala kamo mahibalo sa inyong gipangayo. Kay usahay mga igsuon, no? Di nato kalikayan, labi na gyud ni kani atong pagampo. Sa dili patamulitok sa atong pagampo, nahibalo na ang Ginoo sa atong gipangayo. Apan usahay, dili nato kalikayan nga wala ta sa una-una o ang atong pagampo wala gyud mahaom sa kabubuton sa Ginoo. Tungod kay ang kabubuton sa Ginoo mao gina siya ang insakto nga alang sa atong kinabuhi. Tungod kay sa wala pa ta mangayo, nahibalo na siya kung unsa ang atong panginahanglan. No? Lucas 12:50 ningon, aduna ako'y bautismo, nga ibautismo kanako nga dili ako mahimutang hangtod nga matuman kini. Mao ni gingon nato nga ang paglansang niya sa krus, ang iyang kamatayon mao'y bautismo ni Ginoong Hesus. Mao na sa Marcos 12:50 nagingon siya, aduna ako'y bautismo nga ibautismo kanako nga dili ako mahimutang hangtod nga dili nga matuman, hangtod nga matuman kini. So nagpasabot kini mga igsuon sa iyang kamatayon sa krus. Kining kamatayon ug pagkabanhaw girepresentar kini sa mismong buhat sa bautismo. Kung nato nakakita nato sa pagbaptismo mga igsuon, sa diha nga usa ka tawo atong ituslo sa tubig umadto sa ilaw, kini usa ka hulagway sa kamatayon. Mao ni representa nagpakita nato nga ang tawo mamatay unya ang tawo mogawas na sa tubig, usa kini ka hulagway sa pagkabanhaw ug bag-ong kinabuhi sa usa ka Kristohanon nga nagpabunyag. Mao ni ang gipasabot ini sa basahon sa Roma mga igsoon. At ang usag kita masayod nga kining bautismo dili ni siya essential siya mga igsuon kinahanglanon ni. Apan dili ni siya wala ni siya kinahanglan nga atong buhaton aron ta maluwas. Tungod kay ang mga tao nga nidawat na ni Ginoong Hesus wala pa na mabautismo Sa imong pagdawat ni Ginoong Hesus sama karon panitang mudawat mo ni Ginoong Hesukristo nga mahimo inyong personal manluwas ug Dios sa inyong kinabuhi, wala pa mo kaagi og bautismo. Pansigurado na mga igsoon, sa diyang pagdawat niyo ni Ginoong Hesus, gipatikan mo sa balaang espiritu ug mosulod sa inyong kasing-kasing ug mapuyo na siya dinha nga di na gyud mohawa. Ang bautismo mga igsoon mao ang pagdeklarar kanato nga kamo ni dawat na ni Ginoong Hesus. Apan dili na maoy usa ka butang nga kinahanglan kitang maluwas, no? Roma 6:4 nagingon, busa pinaagi sa bautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, pinaagi sa himaya samahan kita usab maglakaw diha sa kabag-o sa kinabuhi. Sumao ni ang mga importante nga mga butang mga igsuon mahitungod sa bautismo. So ang ikatulong rason sa pagmatuod mga igsuon mao ni isip usa ka panig-ingnan alang kanato. Susama nga si Jesus nagpaila kanato diha sa iyahang bautismo, siya usab nagtawag kanato sa pag-ila uban kaniya diha sa ato ang bautismo. Mao to sa akong giingon mga igsoon sa dihang gidawat ni si Ginoong Hesus nga mahimo ni personal nga manluwas sa Dios inyong kinabuhi, wala pa ta moagi og bautismo. Kaya ang katong gibautismuhan na mao na to ang dunay personal gyud nga relasyon ni Ginoong Hesus. Mao ni giingon siya dinhi nga sama ni Ginoong Hesus nagpaila kanato diha sa iyang bautismo, siya nagtawag usab kanato sa pag-ila uban kaniya diha sa bautismo. Sumao na nga ang mahitabo may igsoon after nimo nga na-receive ni Jesus Christ, dili lang yun nimo na kalikayan, doon na kay conviction kung ano tawgon ka sa Ginoo aron pagdeklarar nga ikaw tinud-anay gayud nga Kristohanon. Sumao na nga ikaw magpabautismo, no? Sa diha nga kita gibautismuhan sa ngalan ni Jesus, kita naghatag og pagmatuod, no? Naghatag og pagmatuod sa atong hugot nga pagtuo kang Hesukristo. Nga kita namatay sa atong daan nga mga kaugalingon
ug nahatagan og bag-ong kinabuhi pinaagi kang Kristo. Kung anaa na ikaw ni Kristo, mga igsoon, ang imong kinabuhi bag-o na. Nawala na ang imong daan nga kinabuhi diin girepresentar dito, gipakita dito pinagi sa pagbautismo, nga imong gilubong na ang imong karaan nga kinabuhi, ang imong daan nga kinabuhi, ang imong pagkamakasasala nga kinabuhi. Apan bisan pa man kita makasala, mga igsoon, kung doon na kanay relasyon ni Ginoong Hesus, doon na kay conviction nga mangayo gyud kag pasaylo sa Ginoo. Kung madagma ta sa atong kinabuhi nga Kristohanon, mga igsoon, bangon. Ayaw pagpabilin diha tungod kay ang Dios nag-aga kanunay kanato. So ato makita din nga kita namatay sa daan nato nga kaugalingon ug nahatagan og bagong kinabuhi pinagi kang Kristo. Nahiusa kita kang Kristo sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw ug ipakita nato kana pinaagi usab sa ato ang publiko o public baptism. Mao nay pagmatuod mga igsoon sa kadaghanan nga ikaw gideklara nimo ang kinabuhi nga anak ka nay Kristo sa imong kinabuhi. Sama sa atong bautismo mao ang atong dayag nga pagpatuod sa ato usab nga pagtuo ngadto ni Ginoong Hesus. Mao usab ang bautismo ni Hesus, mao iyang dayag nga pagmatuod nga siya nagpaila uban sa atong mga sala ug namatay sa krus alang sa atong mga sala. Mao na hinungdan nganong nagpabautismo si Ginoong Hesus tungod kay nahisulat na nga siya ang muluwas kanato. Ang bunyag ni Hesus mao ang iyang pagmatuod nga siya mianhi isip manluluwas. Mao na atong hinumduman. Nga mao ang tinuod nga gipasabot sa iyang ngalan nga Hesus. Ang gipasabot sa ngalan ni Hesus mao ang manluluwas o kaluwasan. Sama sa gisulti sa anghel kang usay mahitungod sa paghimugso ni Hesus. Unsay gingon sa anghel, ningon ang anghel nga imo siyang tawgon nga Hesus kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Mao ni ang gipasabot sa Mateo 1:21, manganak siya usa ka batang lalaki ug siya imong nganlan og Hesus kay siya ang muluwas sa iyang katawhan. No? Siya ang manluluwas, mga igsoon. So mao ni ang rason sa pagmatuod, sa unang pagmatuod, ay ikaduhang pagmatuod atong tan-awon, mga igsoon, ay ikaduhang pagmatuod sa balaang espiritu nga si Hesus mao si Kristo. Mismo ang balaang espiritu nagpamatuod nga si Kristo, si Ginoong Hesus mao si Kristo. Sa iyahang pagkanaog gikan sa langit, sa pag-abli sa langit, ang amahan ni tingog gisulti ang amahan, nanaog ang balaang espiritu nga bitugba sama sa salampati, nagpaila nga siya nagpamatuod nga kana ang gibunyagan ni Juan Bautista, way lain kundi si Kristo ang manluluwas sa katawhan. So aduna kita pagmatuod, mga igsoon, ni Jesus nga sa iyang bautismo nga siya gayud ang manluluwas. So kita usab adunay pagmatuod sa espiritu nga siya mao ang Kristo. Mismo ang balaang espiritu nagpamatuod nga siya gayud si Kristo. No? Sa paghawas ni Hesus sa tubig, nakita niya ang langit ug naabli ug ang espiritu mikunsad kaniya sama sa salampati. Atong tan-awon sa bersikulo 10 sa Marcos 1. Unsay giingon? Ningon diha nga sa iyang paghawas gikan sa tubig diha, no? Diha. Nakita niya nga nabukas ang kalangitan ug ang espiritu mikunsad. Sa diyang nabautismuhan ni Jesus, na si Jesus, nakita niya nga naabli ang langit ug mikunsad kaniya ang espiritu sama sa salampati. Kini ang nagpamatuod sa espiritu nga si Jesus mao ang Kristo ug ang Mesiyas. Mao na ug atong tan-awon, mga igsoon, kining pagbautismo ni Ginoong Hesus, nining atong gibasa karon nga mga teksto, nag-involve gayud ang tulo ka persona. Nga dili gayud nato ikalal nituo ta dunay usa ka Dios sa tulo ka persona. Mao ni makita nato dinhi. Apan subo palandungon nga ang uban dili magid motuo ani nga nay tulo. Usa ra ka Ginoo kuno na unya nagpuli-puli lang nga kaning Dios nga mahan, magpuli na sad ang sunod na Dios Espiritu, maura gihapon ang si Ginoong Hesus, maura gihapon. Dili mahimo sila ang gipasabot nila, mga igsoon, nga usa ra ka tawo nga mo karon ni Holy Spirit gani siya karon si Jesus, pero usa ra ka tawo. Pero dinhi, mga igsoon, ato gayong maprobar. Makita nato. Dili nato matuis ang kamatuoran tungod kay dinhi nining mga bersikulo nga atong gitun-an. Makita nato, mga igsoon, nga ang tulo ka personas anaa gayud siya. Present gayud siya, no? Nining maong sitwasyon. So ang polo nga Mesiyas o Kristo literal kayo nga nagkahulugan nga dinihugan or the anointed. So aduna lamay tulo ka matang sa mga tao nga gidihugan sa daang tugon, abisan pa handud karon sa mga Hudiyo, no? Tulo ka tao ang gidihugan sa daang tugon. Ang una ang propeta, ang ikaduha ang pari, ug ang ikatulo ang hari.
Sumao ni ang mga ginihugan or the anointed, no? Ginihugan sila og lana nga mao'y simbolo sa balaang espiritu. Sa pag-uswag sa takna sa daang tugon o sa pagpadayon, nahimong mas klaro ang Mesiyas, moabot ingon nga propeta, pari ug hari. Ang gitumong ni mga igsuon mao sa Ginoong Hesukristo. Tungod kay nagsulti siya sa pulong sa Dios sa matag higayon, sa tagtakna siyang kinabuhi, siyang ministeryo, wala siya laing gisulti kundi ang pulong sa Dios. Tungod kay siya mismo Dios. O nga siya dihugan alang sa iyang tahas sa balaang espiritu. Sumao ni ang kaduhang pagmatuod mga igsuon nga diin dunay tulo ka rason. So ang ikatulong pagmatuod mao ni ingon din mga igsuon ang pagmatuod sa amahan. So dinhing napita, dinhi nato mabasa nga gipamatudan ng Ginoong Hesus nga siya si Kristo, ingon man ang balang espiritu, dinhi ang amahan nagpamatuod nga si Hesus mao ang anak sa Dios. Ngano man, no? Sa pagisi sa mga langit nag-abli usab ang dalan alang sa pagmatuod sa amahan. Ingon dinhi sa bersikulo 11. Ugikan sa langit na dungog ang usa ka tingog, ikaw akong anak nga pinalangga, kanimo nalipay ako. Mao ni pulong sa amahan nga gisulti ni human sa pagbautismo ni Ginoong Hesus dito sa suba sa Jordan ni Juan Bautista nga siya nalipay siya tungod kay masinugtanon si Ginoong Hesus sa misyon nga umaabot niya nga mao ang pagluwa sa tibuok katawhan bugti sa iyahang kamatayon. So ato makita din mga itong samtang ang pagmatuod sa espiritu makita diya sa lawas nun, dagway sa usa ka salampati ang pagmatuod sa amahan gisulti. No? Nakita nato ang balang espiritu ni nanaog sa langit sa lagway sa sama sa salampati. Apan dinhi mga igsuon ang makapa tan-aw ginato no kuan gyud kaayo ang pagmatuod sa amahan kay mismo gyud siya ang iya gyud ang tingog ni sulti siya nga ikaw ang akong anak nga pinalangga kanimo nalipay ako. Nisulti ba ni siya sa wala pa magbautismo? Wala siya musulti. Dihang nabautismohan ni Jesus, mo ni timaan sa iyang pagtuman sa iyang misyon. Marcos 9:7 nag-ingon unya dihay usa ka panganod nga milandong kanila ug dihay tingog gikan sa panganod, mao kini ang akong anak na pinalangga, pamati kamo kaniya. Sa basahon usab na sa Marcos kapitulo 9 bersikulo 7. Sama usab ni Abraham mga igsuon adunay lanog nga gisulayan sa Dios siya sa dihang miingon siya dadang imong anak. Kani si Abraham mao man ato ang father of all nations, no? Ingon siya dinhi gisulayan siya sa Dios, dadang imong anak, nga imong bugtong anak nga si Isaac, nga imong gigugma. Adto dito sa muraya, ihalad siya kanako nga sama sa sinunog dito sa bukid. Ug akong isulti kanimo, taliwala nining tanan ang lanog mao nga tin-aw pagmatuod gikan sa Dios nga amahan nga si Jesus. Nagbarog usab ug usa ka talagsaon nga relasyon uban kaniya ingon nga bugtong hinigugmang anak sa Dios. Sama usab ni Abraham. Ang sugilanon mga igsuon nga dugay na kay silang nangandoy nga makabaton og anak. Si Abraham. No? Apan niabot ang punto nga nidako na si Isaac gipangayo sa Ginoo ang isakripisyo siya sunugon. What na masayod before pa na, og si Abraham siguro, wag siya kalibutan sa umabot. Ang iyang yun, sinugtanon, lagid siya sa Ginoo. So, dugay lang pangayo, nakabato na silang anak, karugi pangayo sa Ginoo, karon sunugon. Nahibaw na ta sa sugilanon, nga dili di ay mao siya ang halad. Dunay gihatag sa Ginoo, nga usa ka hayop, nga ay puli nga to ni Isaac, nga mao gihalad. Ingon usab ana ang atong kinabuhi, mga igsoon, nga sulayan ta sa Dios. Sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Kung asa gayod kutob ang atong pagsalig sa Ginoo. No? Dili lamang kana mga igsoon, panangamahan na pamatuod nga siya nahimuot sa anak, ngano man. Tungod kay pinaagi sa pagpasakop niya sa bautismo ni Juan sa pagkakaron, katong pagkahitabo. Si Jesus nagtugyan siyang kaugalingon sa krus sa umabot. Og nahibaluan ni Jesus kung unsa ang nagrepresentar sa bautismo. Ang iyang kaugalingon nga kamatayon, nahibalo na nagdani si Ginoong Hesus. Ang nagrepresentar ni ning maong bautismo, mao ang kamatayon niya sa krus. Iya kining gidawat sa walay pagduha-duha.
Wala siya magduduha pagdawat nini, tungod og alang ka nato, alang kaninyo, ug alang kanako. Gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak nga ni sa kalibutan aron mamatay sa krus, alang sa atong mga sala. Mao na makita nato mga igsuon sa John 3:16, dako kay gugma ang Ginoo. Ngayang gipadala iyang bugtong anak. Apan dunay gisulti diha mga igsuon nga si kinsa katong mutuo kaniya, makabaton og kinabuhi nga dayon. Ang dili mutuo malaglag. So ato makita nga dili lang nga wala tay gibuhat mga igsuon. Apan dili ko gaingon nga ang buhat makaluwas, kundi ni-response lang ta kung unsay sugo sa Ginoo diri kanato. Kinsa katong dili mutuo malaglag apan ang mutuo kaniya makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. So mao na mga igsuon nga mao ni ang tanang tulo ka sakop sa Dios nga nagpamatuod kang Hesus. Unsa may pagmatuod aning tulo ka sakop? Ang Diyos nga Amahan ug Espiritu Santo, din si mismo si Ginoong Hesus nagpamatuod siya ang kaugalingon nga siya manluluwas, siya si Kristo ug ang anak sa Dios. So gisugdan ni Marcos ang iyang ebanghelyo sa bersikulo 1 pinagi sa pagsulat. Ang sinugdanan sa ebanghelyo mahitungod ni Hesukristo ang anak sa Dios. Mao nay opening gyud sa ebanghelyo ni Marcos. Ningon siya sa bersikulo 1, ningon siya din sa 1:1, ang sinugdanan sa mayong balita, mahitungod kang Hesukristo ang anak sa Dios. Mo sinugdanan sa maayong balita. Ang mga Kristohanon, mga igsuon, nasayo na gyud kun unsa na ang maayong balita. Kini mao ang maayong balita. Ang pulong sa Dios. Tungod kay ang pulong sa Dios, Dios mismo. So mao ni ang gisulti ni Marcos nga bersikulo 1, mao ang sinugdanan sa maayong balita. Mao ang sinugdanan sa pag-andam sa amahan sa Dios ngadto kang Ginoong Hesus aron magsugod siya ang ministeryo diin ang iyang sangputan mao ang kamatayon dito sa Kalbaryo tungod og alang kanako ug kaninyo. So makita nato mga igsuon nga grabe ang gihimo ni Ginoong Hesus. Mao ni atong makita dinhi nga ang ikaduha mga igsuon nga pinaka-importante nga bahin katong pabautismo, ang ikaduha nga bahin mao ni ang pagtintal. Mao to atong gidiscuss mga igsoon primero, mao to about the baptism ni Jesus Christ. Ang kani ikaduha mao na ni ang pagtintal. Ato nang mabasa sa bersikulo 12 sa Marcos 12 ngadto sa 13 atong basahon. Ningon dinhi. Diha-diha ang espiritu miabog kaniya ngadto sa kamingawan. Sulod sa 40 ka adlaw didto siya sa kamingawan, gitintal ni Satanas ug siya uban sa mga ihalas nga mananap pandihay mga anghel nga miatiman kaniya. So diha mao ni pirmi nako mabasa sa basahon ni Marcos. Diha immediately naadayon no. Grabe ni si Marcos. Diha gipadala siya sa espiritu ngadto sa kamingawan aron siya pagatintalon ni Satanas. Kung dili nato tun-an mga igsuon ng pulong sa Dios, atong makita dinhi nga gidala siya aron tintalon. Dili na may katuyuan sa Dios mga igsuon, gidala siya ngadto naa dito ang kaaway nagatang siya, gitintal siya aron maandam siya, aron paghimo siyang ministeryo, aron kitang tanan maluwas. Kaya si Ginoong Hesus, mga igsoon natintal atong higayuna, wa na ta karon. Wa na nagpabili nato bisag usa. Tungod kay maguba ang plano sa Dios. Apan tungod sa kadako sa gugma sa Dios nagpadayon. Bisan pa man luyo ni atong mga tentasyon. Mao ni ang kinahanglan nga mao kini ang gitawag nato kasinatian sa tumoy sa bukid, no? Naa siya sa tumoy sa bukid, dito man siya gitintal. Ang bautismo kanunay magpakahinam sa mga panghitabo apan usahay itandi nato sa bautismo ni Kristo, dili lang gyud kana mga igsuon. Sa dihang gibautismuhan siya ang mga langit. Kung kita bautismuhan ang mga langit dili maabli. Apan si Ginoong Hesus naabli ang langit, no? Ang balang espiritu dili makabaton og luwas ng purma kun wala tumana ni Ginoong Hesus ang gisugo sa amahan nga diin siya mo submit sa iyang kaugalingon ngadto sa bautismo aron makasugot siya sa iyang ministeryo dinhi sa kalibutan. So unsa may sunod na hitabo atong tanawon sa bersikulo 12 ug 13 mao ni atong gibasa ganiha tong basahon pagbalik ningon diha ang espiritu miabog kaniya ngadto sa kamingawan ug sulod sa 40 ka adlaw didto siya sa kamingawan gitintal ni Satanas ug siya uban sa mga ihalas nga hayop nga mananap ug dihay mga anghel nga miatiman kaniya.
Kung atong tanawon mga igsoon, og literal kay natong pagtan-aw, doon na siya kauban siya dito sa mga ihalas nga mga mananap. Nagpasabot kini mga igsoon nga naa siya dito taliwala sa kalisdanan, naa si Satanas nga mitintal kaniya. Mao ni gipasabot nga naa siya sa taliwala sa mga ihalas nga mananap tungod kay nagatubang siya og kalisod og kasakit alang kanatong tanan. Mao na makita nato dinhi mga igsoon. Ug ato makita na itulo ka butang lang. Mahitungod sa tentasyon. No? Una, gipadala siya sa espiritu. Ikaduha, gitintal siya sa Satanas. Nya ikatulo, gitambungan siya sa mga anghel. Kung atong tan-awon, makita na ito mga igsoon, bisan pa man sa mga panghitabo, ila nga ang Dios nagkontrol sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. Maayo man kini udawtan. Kung atong nakita, nganong niadto man siya dito, gidala siya sa espiritu, aron lang tintalon. Mao to'y pag-equip, pag-andam sa amahan, nga aron makumplito gayud ang iyang pagsugod sa iyang ministeryo dinis kalibutan. Diin ang Marcos 1 nag-ingon nga mauni ang sinugdanan sa maayong balita, diin ni agi usag bautismo si Ginoong Hesus, kay mauni ang pagsugod sa ako nag-ingon nga siya magministeryo na dinis kalibutan. So gipadala siya sa espiritu. Ang Biblia nag-ingon nga ang Dios nagkontrol sa tanang aspeto sa atong kinabuhi, maayong madawtan. Bisan pa gani atong mabasa sa Roma 8:28, murag wala sa screen, ako na lang basahon. Nag-ingon nga ang all things work together for good for those who love God and for those who are called according to His purpose. Ang tanang butang mahitabo gayud subay sa kabubuton sa Ginoo, no? Pero kung atong makita ng mga bersikulo mga igsuon, niadto lamang nga mituo kaniya og niadto lamang nga nahigugma sa Dios. Kay usay gamito nato ning maong bersikulo mga igsoon, okay ra ako na ning buhaton. Total, all things work together for good man. Bisan pag makasala ko, resulta ra nagmaayo. Kay maayo ang Ginoo, gugma ang Ginoo, you're wrong. Sayupta. Niya na mga igsuon. Tungod kay ang atong paghimo og sala, mao nay timaan o timailhan, nga wala ka mahigugma sa Ginoo. Wala kita mahigugma sa Ginoo sa dihang paghimo natong salaod, tungod kay kining salaod mao gikasilagan sa Dios ug mao ni nagtukbod niya ngadto sa Kalbaryo aron siya magantos aron kita luwason. Ug atong may masinati ug may baw-an si Job sa daang tugon nakasabot niini. Maayo ang tanan sa iyang kinabuhi, nahibalot dato kay si Job. Naa na tanan niyang panginahanglan. Malipayon ang kinabuhi ug sa takulahaw lang sa usa ka adlaw nawala ang tanan. Dinhi nato makita mga igsuon nga ang mga pagsulay sa Dios nga ihatag kanato nagdepende na kung unsaon nimo pagsabot ug unsaon niya sa pagdawat. Kung kita misalig sa Ginoo, bisan unsa pay mahitabo, maayo man ug dili, hinumdumi ang Dios ang nagkontrol sa tanang aspeto sa imo ug sa akong kinabuhi. Nagunahon na ba siya nga si Job, nagunahon na ba siya nga ang Dios sa usa ka paagi nawad-an sa kontrol sa iyang kinabuhi tungod sa nahitabo kaniya? Wala. Wala maguna-una si Job diana mga igsuon. Mihapa siya sa yuta sa pagsimbang ningon, hubo ako gikan sa sabakan sa kong inahan ug hubo ako mopahawa si Jehova mihatag og si Jehova mikuha. Daygon unta ang ngalan ni Jehova nining tanan. Si Job wala makasala pinagi sa pag-akusar sa Dios o pagpasangil sa Dios sa dautan buhat. Mao na ang pulong giingon niya nga ang Dios maong maghatag, ang Dios usab ang mukuha. So ingon ni ana tungod kay atong tan-awon ang mensahe ni Job mga igsuon, usahay makalimutan kung unsay naa nato, giangko nato, no? Atong hinumduman kakitang tanan, we're just stewards. Igo ratang gipa gunit, no? Niya nang mga butang nga anak nato. Kay buingon ta nga ako man ang paninguha. Diin man nagikan na imong kusog. Diin man nagikan ang imong kinabuhi. Bisan pa ang Dios tagiya na imong kinabuhi kung dili ka tagag kusog ug maayong panglawas, unsaon nimo pagkinabuhi, unsaon nimo pagnegosyo, unsaon nimo sa pagkabot ug pagdawat ug pagbaton niya nang unsa naa kanimo. Mao na ato makita mga igsoon nga wala tay ato ning kalibutan na. Mao ning ingon si Job, niabot ko nga hubo, mubiha ko nga hubo, wala kay madala. No? Mao na nga dunay usa ka sugilanon nga usa ka dato namatay, no? Nihangyo siya nga sugilanon ra ni mga igsoon, no? Ilustrasyon na ba? Nihangyo siya nga na siya dadon duha ka atat si case. No? Nihangyo siya ni
San Pedro baka to, no? Nga mo ato siya dito kay naa siya dadon nga si case. Siguro siyang malangit yun. So laktod pagkasulti, pag abot niya dito sa langit, niingon na itong kuwan na San Pedro, unsa man sud anay mo atat si case. Nganong gidalam gid ani mo. So pwede tanaw na to, ablihan na to kay mosulod ta sa langit, no? So laktod pagkasulti giablihan, bar of gold. Bar of gold ang sud adto. Ningon siya nganong gadalam ka anang bulawan nga mao man ang karsada dinhi. Mao man ang pavement nato dinhi. Karsada ra na diri wa nay bili dinhi. Mao na mga igsoon ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mao ni ato ang pasiugdan nga kita mahimong bililhon unya sa panahon nga kita tawgo na sa Dios. Kaya nga atong kinabuhi bililhon. Ang mga butang ning kalibutan na mahanaw. Apan kita magpabilin sama sa pulong sa Dios. Mahanaw ang tanan apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Og dili kini mobalik nga kawang kun dili mo akomplisar kini kun unsa may katuyuan sa Dios sa tagsa nato ka kinabuhi. Mao nay plano sa Ginoo. So gipadala sa Espiritu si Jesus dito gikan sa Jordan ngadto sa desierto og si Jesus hapit na mosulod sa usa ka panahon sa dakong pagsulay. Mao ni padulong na sa pagsulay. Apan kini sama ra nga plano sa Ginoo alang kaniya sama sa imaya sa iyahang pagbautismo. So nakibalo na si Ginoong Hesus nga mosulod na siya sa maong pagsulay. So mao ni ang ikaduha gipadala siya sa Espiritu, ang ikaduha gitintal siya ni Satanas. So atong tan-awon gitintal siya ni Satanas, gipadala siya sa Espiritu ngadto sa kamingawan. Apan si Satanas maong nagtintal kaniya. Wala siya tintala sa balang espiritu aron makasala. Si Jesus dito sa kamingawan apan ang Dios wala mubatok kaniya. Si Satanas ang misulay sa paghaylo kaniya pinaagi sa pagpakasala. Si Satanas ang gustong makakita kaniya nga mapukan tungod kay sa iyahang pagkapukan ang tanan mapukan, ang tanan maguba nga plano sa Dios. Tinuod usab kini alang kanato mga igsuon sa atong mga pagsulay. Mahimong sulayan kita sa Dios, kita matag-usa kanato ang pagsulay nga kita makasala o pagpakasala. Ang basahon sa Santiago mga igsuon dihan gaingon nga walay usa nga angay moingon ang Dios nagtintal kanako kay ang Dios dili magtintal sa dautan. Ni siya mo tintal bisan kinsa. Kay usahay makaingon mo guta nga kabubuton ni sa Ginoo nga natintal ko. Okay ra? Mangutan ako. Di ka na imong kabubuton atong kabubuton. Tungod kay ang Dios dili mo tintal. Ang plano sa Dios sa atong kinabuhi mga igsoon nga kitang tanan madala niya nga to siyang gingarian. Walay ibilin, walay gipinig sa Ginoo. Ang tanan gusto, ang desire sa kasing-kasing sa atong Ginoo mga igsoon nga kitang tanan kuyog kaniyang magambahan didto niya sa kalangitan. Apan subo palandungon nga naagi mo si Mang tungod kay naaning usa ka tawo nga ginganlan og Satanas. Mao ni siya nga kusog kay ning manintal. Dili siya gusto nga matumba ka. Ang gusto sa Dios nga kung matumba ka, madagma ka bangon, padayon sa paglakat sa imong Kristohanong kinabuhi. Gitugutan niya ang mga pagsulay sa imong kinabuhi aron matabangan ka nga motubo. So sa ato pa di ay mga igsoon atong tan-aw ni ang tanan natong problema, ang tanan natong pagsulay, ang tanan kalisod nga atong giatubang dili ni kadautan alang kanato kun dili gihimo ni sa Dios aron ikaw malig-on, mupadayon ka, paggunit kaniya. Mupadayon ka sa pagtuo kaniya. Ligunon nimo ang imong pagtuo ngadto kaniya, maghinalig kaniya 101%. Mao ni katuyuan sa Dios kanato. Hinumdumi nga ang Dios para kanimo. Unya si Satanas batok kanato. Sa diyang gipadala sa espiritu ngadto sa desierto si Jesus. So sa kapanahon ayaw kalimti ang Dios anaa kanimo. Kung ikaw ipadala mga igsuon yan ang mga panahon na sama sa gihimo ni Satanas. Nga tintalon ka hinumdumi nga ang Dios anaa kanunay kanimo. Ana ang Dios dili gyud siya mobiya kanimo mga igsuon ilabi na gyud sa mga Kristohanon nga sidiyang nidawat na sila nga mahimong personal manuo si Dios kinabuhi si Ginoong Hesus. Gipatikan siya sa balang Espiritu Santo ug ang Espiritu Santo mupuyo sa matag usa nato ka kasing-kasing nga dili na gyud na siya mohawa. Kung ikaw magpakasala, i-grieve nimo ang Espiritu Santo apan tagaan ka konbiksyon mga igsoon nga ikaw mangayog pasaylo sa Dios aron mahibalik na usab ang inyong relasyon ngadto kaniya. Mao na nakaayo sa Kristohanon mga igsoon. Ang walay pagtuo ni Ginoong Hesus ug makasala dagma. Ini kadagma pangos. Di na gani mo bangon, magpadayon sila pagligid sa ilang mga sala. Apan ang mga Kristohanon hatagan yun og
conviction sa balaang espiritu kung ikaw tinud-anay gayud nga anak sa Dios. May mahimo usab nga adunay usa ka kaning 40 dias mga igsoon adunay pasumbingay sa kapatan ka tuig. Og ato makita og mabasa nato sa Biblia daghan kayo ang gitumong nining 40 days. Ang katong pagbiyahe nila ni Moses hatag nila kagawasan sa mga Israelitas gikan sa Ehipto 40 sabto 40 years of ang ilahang pagpanaw nga unta makuha lag duha ka semana tungod sa kagahi ug ulo sa mga katawhan. Ug atong tan-awon ang maong sugilanon mga igsoon subo palandungon nga duha ra gyud in tawo nakaadto sa Kanaan. Si Joshua ra gyud ug si Caleb. Out of millions sa mga Israelitas, no? Mausab na og atong tan-awon mga igsoon makaingon ta gahiasa nila uoy nya kita di no? Kaingon. Gahi sila kita ra mga kaubanan na parang ato lang yung gitan-aw mga igsoon kung kita musubay lang gyud sa kabubuton sa Ginoo. Ug atong tan-awon nga sa matagtakna sa mahigayon sa atong kinabuhi hinumdumi nga ang Dios anaa kanunay nag-uban kanimo. So mao na atong gabayan mga igsoon nga kita mahilayo gyud sa mga tentasyon, mahilayo. Usahay gyud mga igsoon kanang tentasyon gud. Occasional na siya usahay, no? Kun dili ato gyud tuyoon. Naay ganahan gusto magpatintal, no? Kita mo sigtaglikay na sa uban ganahan tintalon. Wala nga ba? So, mao na nga, wa magud sila perspective. Ang importante ko ng atong perspective diha sa Kristohanong kinabuhi ngadto sa Dios. No? So atong makita din nga gipadala si Jesucristo ngadto sa desierto, si Satanas nagtintal kaniya. Unya ang Dios dili gyud mo tintal aron kita makasala, no? So ang ikatulo ana gipadala siya sa espiritu dahil gitintal siya ni Satanas. Ug ang ikatulo mga igsoon mao ni ang kadaugan. Ay ikatulo giatiman siya sa mga anghel. So sa ato pa, this is a picture nga wala gid mo biya nato ang Ginoo sa bisan unsang kalisod nga ato ang giaguman. Ato din makita nga sa dihang gipadala siya dunay katuyuan ang balang espiritu sa ato nang gikisgutan sa unahan nga siya gipadala ron pag-equip niya sa pagsugod sa iyang ministeryo dinhi sa kalibutan. Diin sa iyang atubangan sa mga pagsulay, di na pagtintal, anaa ang mga anghel gipadala sa Dios saron pag-atiman kaniya. Sama usab ka nato. Dili kita mawada ano paglaom mga igsuon tungod kay way paglaom mga tao nga walay Dios, walay Kristo sa ilang kinabuhi. Gitambungan sa mga anghel sa dinhi sa bersikulo 7 nagingon siya uban sa ihalas nga mananap ug mga anghel mitabang kaniya. Mao to atong gisgutan mga igsoon ang gipasabot niini nga ang iyang kalisdanan nga iyahang sa gubangon, ang iyang mga kalisod unya nga iyang atubangon kay imagine 40 days siya nga nagpuasa. During the time sa pagpuasa niya sa 40 ka adlaw wa gyud nitintal niya. Pagkahuman sa 40 dias, diha na niabot nga gitintal na siya ni Satanas. Ngano man tungod kay kanang 40 dias ug ikaw tao kita magpuasa yung anak, luya na ta kayo na, gutom na ta kayo na, tagaan tag pandisal kanang dugong aw sa nga na odong mukhaon ta bisag unsa tungod sa kagutom. Apan dili na literal nga kanang pandisal mo yatag kun dunay mo haylo nimo nga ikaw makasala aron lang ikaw maluwas sa imong kahimtang imo nang gunitan. Kun ikaw nakalimot nga dunay plano ang Dios sa imong kinabuhi. Ang tentasyon mga igsoon mao nang paglig-on ka nato kun dili ta mosukom diyan ang maong tentasyon. Ang tentasyon anaara. Ang tentasyon dili ka makasala kung ikaw matintal. Kung ikaw makakita ka sa tentasyon wala pa ka makasala ni ana. Hinumdumi ang sala sa diyang imo na ning gikuha ang tentasyon. Nisukom ta ka. Nisunod na ka kung unsa ang tuyo sa kaaway. Mao na ang panahon nga ikaw makasala na. So sa 1 Corinto 10:13 nag-ingon mga igsoon, walay pagsulay nga miabot kaninyo nga wala masinati sa tao. Hinumdumi mga igsoon, ang Dios kasaligan ug dili niya itugot nga kamo sulayon labaw sa inyong masarangan. Apan uban sa pagsulay siya magtagana usab og lutsanan aron makagsugakod kamo niini. So nindot kay ni siya nga bersikulo mga igsoon. Nagpamatuod kini nga anaa gayud ang kaaway mo tintal ka nato. Masinati nato na ang maong tentasyon. Pero atong hinumduman nga ang Dios kasaligan.
Ana agayod ang Dios kanunay ug dili niya itugot nga kamo sulayan nga sa dili ninyo makaya. Kanang dili na nato mahimo, dili na ihatag sa Ginoo, gisulayan mo sa Ginoo kay nakakita siya nga kung kita mo salig ngadto kaniya, dili gyud ta madala niya ng maong tentasyon. Nahibalo na siya daan sa atong kinabuhi, sa atong umaabot. So mao ning Korinto 10:13 mga igsoon naging nga ang uban sa pagsulay bisan pa kitag sulayan mga igsoon, ang Dios nag-anda mo sab og agianan ngaron kita makalusot. Makaiskapo kita niya ng maong tentasyon. Apan usahay kining atong mga mata, kini atong kasing-kasing ang atong pagbati mao'y madala sa tentasyon. No. Nasayod na ta nga kana sala, nasayod na ta nga gigitagaan tagagianan sa Dios aron kita makaiskapo ni maong tentasyon. Pan manggunit ta kay gusto lagi tang makabaton ni ana. No? Grabe, ilabi na gyud ang atong paghigugma sa bandi. Nabi tayo usa ka kanta, ambot napabakan ang nagkanta na, ningon siya, too much love will kill you. Ihambi na to na sa atong kinabuhi mga igsuon. Wala tayo lang gipangandoy nga kita mo asinso, okay ra gyud na siya. Atong gipangandoy nga kita maharuhay sa atong kinabuhi, okay ra gyud na siya. Nangandoy ta nga daghan tag kwarta, okay ra gyud na siya kay inanglan kay na nato. Apan ang gidili sa Dios, ang gikalagutan sa Dios, gikayugtan sa Dios kun ang imong kasing-kasing, ang imong pagigugma ana diha sa bahandi. It's the love of money. It's not the money. No, it's the love of money. Mao na siya ang hinungdan. Ang gugma sa bahandi o bisan unsa, dili lang kwarta. Ang gugma nga walay uban ang Dios, nga wala makatutok ngadto sa Dios, nga wala maguna ang Dios, mao nay gugma mga igsuon nga gikasilagan sa Dios. Tungod kay mao nay giingon sa napulo ka sugo, unsa may number 1, igugma ang Dios labaw sa tanan. Mao na usay mga igsuon makaingon ta bahandi mao nay makadag tentasyon dili oy gamit kay na nato asa man ka ugo kay kwarta. Makauna-una lang ganit tagluto og inununan mo wa kay ipalit og suka, wa kay ipalit og asin. So kinahanglanon kayo. Ang atong kinabuhi nagagad nagkinahanglan ni anang bahandi mga igsoon na panang gidili lang yun nga ayaw lang yun itutok, ayaw isalig ang imong kinabuhi ni anang bahandi tungod kay kana mahanaw, isalig ang imong kinabuhi ngadto sa pulong sa Dios, ngadto sa Dios tungod kay magpabilin hangtod sa kahangturan. So ingon ni ana ang atong sitwasyon karon. Nguna ay tentasyon, ang Dios ana kanunay nga mopahilayo nimo. Hatagan kagagianan ano ka makalikay. Ang uban dili gyud mo likay kay ganahan kayo mo pabilin tungod sa kaharuhay. Mao na hinungdan sa ato niyang pagkagunob. Si Jesus gipadala ngadto sa kamingawan pinaagi sa espiritu, gitintal na siya tanas, giubanan siya sa mga anghel ug siya ang mga anghel nagatiman kaniya. Dinhi nakabaton siya og kadaugan ug diin ang nakabaton siya og victory o kadaugan sa mga pagtintal o pagsulay nga diin mao ang pag-andam kaniya sa pagsugod sa ministeryo nga gihatag sa Dios kaniya o kanato. So unsa may atong makatunan ning asoy ning sugilanon ni Marcos bahin sa bautismo ug tentasyon ni Ginoong Hesus. Ug atong tanaw daghan kay tag makita mga igsuon. Ato nakita dinhi nga ang tanan nga pagkatao ni Hesus mahitungod kini nga siya anak sa Dios. Ug ang tanan nga tulo ka sakop sa Trinidad, ang Dios Amahan, Dios nga Anak ug Dios Espiritu Santo mismo nagpamatuod nga siya manuluwas, nga siya mao si Kristo, ug siya ang gisaad nga Mesiyas, nga siya mao ang anak sa Dios. Ang ikaduha nga misyon ni Ginoong Hesus mga igsoon gipadala sa Dios ang iyang anak nganis kalibutan aron mamatay sa krus ug alang sa atong mga sala. Gidawat kini ni Ginoong Hesus ang maong misyon mga igsoon sa iyang pagbunyag, mao to ang timaan sa iyang pagdawat ug ang Dios nga Amahan sa pulong nagpahayag nga niingon siya nga gikalipay nako ang pagsunod nimo sa ako ang katuyuan. Una sa tanan sa bautismo. Sa dihang gibautismohan si Ginoong Hesus mga igsoon uban kanimo ug sa imong sala.
Tungod kay siya mamatay sa krus alang sa imong sala, human mabanaw si Jesus gikan sa patay, mihatag siya og sugo nga ang tanan mutuo kaniya o kinahanglan nga karon magpaila uban kaniya pinaagi sa bautismo. Mao na akong giingon maigsoon nga kining baptism dili ni siya maoy importante nga kita maluwas, dili kini usa ka tulumanon nga kita maluwas, kundi usa kini kapag padayag. Mao ni giingon ni Ginoong Hesus nga mihatag siya og sugo nga ang tanan nga mutuo kaniya kinahanglan nga karon now magpaila uban kaniya pinaagi sa bautismo. Baptism, pagpaila, pagdeklarar, public declaration nga ikaw ana ni Kristo sa imong kinabuhi, nga ikaw usa na ka Kristohanon, nga ikaw ana sumusunod ka na kay Kristo. Ingon ni anak ka mahinungdanon mga igsuon nga ang bautismo ni Ginoong Hesus. Kita magtanyag og bautismo dinhi mismo nining atong nahimutangan og sa lahi atong dawaton kini kun ikaw usa ka Kristohanon ug wala ka pa mabunyag giisip hamto nga magtotoo kinahanglan kang bautismo. Pasabot ni kanang hamto na nga magtotoo mga igsuon kanang dugay na nga naay nagtuo ni Ginoong Hesus ug aduna nay relasyon ni Ginoong Hesus. Kung dili ka mo deklara sa imong pagtuo ngadto sa Ginoo, pangutan-a ang imong kaugalingon. Unsa pay kulang, unsa pay imong gipangita ug unsa pay imong gipaabot. Na mga igsoon nga ang kapiligro sa dili maayo nga panahon mao'y mahimo natong isalikway ang Dios. Kung anaa ka na sa karuhay usay dili nimo kalikayan, nga imong isalikway ang Dios. Ug anaa usab kas kasakitan, di sa nimo kalikayan nga imong kasilagan ang Dios. Mao na giingon nato mga igsoon, mag-amping kita sa atong kinabuhi. Ilabi na gad karong panahon na atong makita ang mga panghitabo karon nining panahon na nga dili na gyud maayo. Makita nato tibok palibot, tibok nasod, tibok kalibutan nga nagpaila na nga si Kristo mobalik na. So andamo na to atong kinabuhi. Pinaagi sa hinulsol sa atong mga sala, pinaagi sa bag-o sa atong kinabuhi diha ni Kristo. Tungod kay kung kita'y agdon mga igsoon, di kita kabag-o sa atong kinabuhi. Apart from Him, we can do nothing. So maghinalig kita sa Dios, ngayang baguhon atong kinabuhi. Maghinalig kita sa Dios nga maandam ang atong kinabuhi. Ug sama sa atong naandan mga igsoon, nga ang matag adlaw nga atong pagkinabuhi, maghinalig kita sa Dios. Kay tungod siya lamang ang tanan alang kanato. Amen. Salamat sa Ginoo. Magampot ang mga igsoon. Aman nga langit nun, salamat Ginoo sa imuhang kamaayo sa among kinabuhi. Lord, ikaw Ginoo nagtawag ka namo diha sa bautismo Ginoo God, nga mao ang pagpadayag sa among relasyon diha kanimo Ginoo. Pagpaila Ginoo God nga kami sakop na Ginoo Lord God sa imuhang kabubuton. Lord, nagampo kami Ginoo God. Nga ikaw Ginoo magapadayon Ginoo sa paggunit sa among kinabuhi. Ilabi na gyud sa mga katawhan nga niya karong hapuna Ginoo God. Akong gituboy sa pagampo Ginoo God nga ikaw magapadayon Ginoo sa pagpanalangin kanila Ginoo. Ikaw magunit sa ilang mga kasing-kasing ug sa ilang hunahuna Ginoo. Nga sila magapadayon Ginoo God Lord. Bisan pa man sa kalisdanan nga ilang sa gubangon Ginoo. Kay nasayod kami Ginoo Dios nga ana ka kanunay uban kanamo. Bisan pa man ang kangit-ngit among atubangon nasayod kami Ginoo God. Nga ikaw ana sa unahan nga maong maghatag kanamo kayag sa kalisdanan nga among sa gubangon. Busaman salamat sa imong mensahe ni kapunon. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kini mong pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.